hapunon. Lord Jesus, salamat. Holy Spirit, salamat. Parigat, salamat Lord nga magsabwag na sa ko dini sa saan tuguti ako nga magsabwag nini. Nagatindog man ako dini, dili ako, dili ikaw Jesus. Amo gawas sa akong baba, dili ako, dili ikaw. Salamat kay Parigat nga magawas sa akong baba, Espiritu kinabuhi. Thank you kay Parigat. I-acknowledge ko ikaw, Holy Spirit, ikaw na sa magagiya, nga magatudlo, ikaw magagiya. Kaya ikaw man ang pinakadabis ng teacher. Salamat kay Parigat. Hantod sa magbalik, marasigod kami tanay. In Jesus' name, Amen. Okay? Nagingon din sa mga pulong maigsoon. Dili sa Roma 10, versikulo 17. Nagingon ang pulong sa Ginoo. Busa ang pagtuo nagikan sa pagpamati sa mensahe o ang nabati nagikan sa pulong ni Kristo. Tanawa ra maigsoon, ang pagtuo magsoon nagikan sa pulong maigsoon. Sa pulong sa Dios nagikan ay imong pagtuo. O ang nabati nagikan pud ngadto sa kasing-kasing maigsoon. Mao kana mga igsoon, ang pagtuo nagikan sa pulong sa Ginoo maigsoon. Kung ikaw kanunay kang namati sa pulong sa Ginoo maigsoon, diha mo dako ang imong pagtuo mga igsoon. Sa unsa man nga mapagtuo, magpagtuo nga dili makita mga igsoon. Ikaw nagtuo ka nga doon na kay bag-ong sakyanan, ihatag ka na sa Ginoo mga igsoon. Kaya ang pagtuo nagikan sa pulong sa Ginoo mga igsoon. Para ito mga igsoon, nagingon rin sa mga pulong sa Marcos 4 versikulo 24. Nagingon ang pulong sa Ginoo, ug si Jesus mingingon usab kanila, matguni ninyo ang inyong madungog, ang sukdanan nga inyong gamiton paghukom sa uban mao usab ang gamiton sa paghukom kaninyo og labaw pagani. Tanawa ra maigsoon, walay laing muhukom dinhi sa kalibutan mga igsoon, kundi si Jesus ra ang muhukom sa imuha mga igsoon. Dili ka pwedeng muhukom sa imong mga kauban o imong pagkat matutuo o isig katao. Kay once na hukman mo sila, hukman pud ka sa Ginoo og labaw pa gani mga igsoon. Mao kana mga igsoon, ang Diyos lagi makahukom manhi kanato. Hukman ang tao kung nagbuhat kag maayo, hukman ka na ikaw may adto sa langit mga igsoon. Kung ikaw sab nagbuhat ka og dili maayo, lunlon na lang kadautan mo nang ikaw gahukman sa Ginoo. Ngadto jud ka ilabay sa impierno mga igsoon. Mao kana mga igsoon, dili ta magpadalos-dalos paghukom sa atong mga kauban mga igsoon. Kay once ka naghukom ka, labaw pa ang hukman ka sa Ginoo. Mao kana mga igsoon, kung ikaw nakadungog kanini mga mensahe, ayaw palabig hukom sa imong mga kao isig totoo. Kay nga naman si Jesus ra ang pwedeng mahukom kanato mga igsoon. Para ita mga igsoon, nagingon diri sa Salmo 112 versikulo 7, nagingon ang pulong sa Ginoo, dili siya malisang nga mudawat og daotang balita. Lig-on ang iyang pagtuo o nagsalig siya sa Ginoo. Tanawa ra mga igsoon, dinhi sa kalibutan mga igsoon, daghan na kayo mga talagman imong madungog o imong makita, sama ang mga bagyo, mga linog, mga unsa pa ang iyong nadungog o nakita. Muling ingon din siya, dili ngayon din sa lig-on ang iyang pagtuo o nagsalig siya sa Ginoo. Bisan unsa pa'y mudangat din sa kalibutan mga igsoon, dili sa malisang. Kaya nga naman, lig-on ang iyang pagtuo ngadto sa Ginoo mga igsoon. Pero katong walay pagsalig sa Ginoo, unang pagdaabot sa mga bagyo o mga linog o unsa pang mga sunog diya na moabot din sa kalibutan,
Kung ikaw wala ka nagsalig sa Ginoo, mo nagingon malisang yun ang tao, mga igsoon. Pero kung nagsalig ka sa Ginoo og lig-on ang imong pagtuo, bisag unsa mo dangat dinhi sa kalibutan, dili ka mataranta. Kay nganuan, lig-on ang imong pagsalig ngadto sa Ginoo. Mo kana mga igsoon, kung ikaw nakadungog pag-abot sa mga panahon dinhi sa kalibutan, kung na may mudangat o mga bagyong linog, uunsa pa maabot, dili nakamalisang. Kaya nga naman, ipuyo naman si Kristos imong kasing-kasing, mga igsoon. Kung naay magpadawat-tawatang ang genuine, kaya ikaw pag-abot sa panahon, dili na ikaw malisang. Kay lig-on na ang imong pagtuo ngadto sa Ginoo, mga igsoon. Muna ikaw karon nakadungog kay igsoon, i-aplikar, mga igsoon. Kung nagduha-duha ka ni mga pulong o diskumpiyado ka, kung doon na kay Bible, kung wala kay Bible, mga igsoon, kinsa katong kursunada na ka may Bible, ibang hatag sa inyo, mga igsoon. Katong mga diskumpiyado, mga igsoon, sa pulong sa Ginoo nga akong giwali, ukba ang Bible, kay aron makaingog ka nga tinuod diay. Kung wala pa kay Bible, duol diri kay tagaan tagag Bible, mga igsoon. Kaya aron maablihan ang imong unahon nagkasing-kasing pinaagi sa pulong sa Ginoo, mga igsoon. Kung tamang ka lang yaw-yaw, paminaw, wala nimo subaya ang mga mensahe nga akong giwali, mo na moingon ka, taman ra ko sa yaw-yaw, pero imong subayon, makaingon ka, tinuod diay ang giwali sa mga tao. Mo ka na, mga igsoon, kailangan naglikod ang atong kasing-kasing pagtuo. Pero pag-abot sa panahon, dili ka mataranta. Kung pag-abot sa panahon nga unsay mudangat, makutular na nimo. Kaya nga naman, si Jesus may puyo sa imong kasing-kasing, mga igsoon. Padayon ta, mga igsoon. Nagingon diri sa 1 Samuel 16 Agis 23, ingingon ang pulong sa Ginoo, matag higayon nga hasulon si Saul sa daotang espiritu nagikan sa Dios. Mukuha si David sa iyang alpa ug magpatugtog nini ug maulian si Saul. Kay ang daotang espiritu mubiya man kaniya. Tanawa ra, mga igsoon, kung doon na may mudangat sa matag isa sa inyo, mga igsoon, na o gitawag niya na gihasol siya sa mga daotang espiritu o sa tawhanon pa nasuddan o daot nga mga espiritu. O gini, pinaagi lang dahil sa mga tugtog ni David o mga pag-awit ng gikan sa kasing-kasing. Sa pag-awit na genuine nga kasing-kasing, mga igsoon, kung ikaw naminaw sa usa mga dangat sa imong klawasan, kung ikaw maminaw, wala ka na ang espiritu nga hasol sa imong kinabuhi. Kay once nga ang espiritong dautan makadungog sa mga awit gikan sa Ginoo, muhawa ka na siya, mga igsoon. Kay nga naman, bungulan ang iyang mga daunggan, anak, mga igsoon. Dili siya kahimutang, kay ang awit pa lang nagikan man sa imong kasing-kasing na genuine. Mo ang mga sakop ni Satanas, mga wagtang, kay nga naman mabungol sila sa mga awit nagikan sa Diyos, mga igsoon. Mo ka na, mga igsoon, anindot kayo ang mga pulong, mga igsoon, kung imong ikanang iaplikar o gikinabuhi o maminaw ka sa kinasing-kasing, mga igsoon. Kung naminaw ka, gipalapos lang sa pikas dalunggan, kawang ang imong pagpuyo dinis sa kalibutan. Kay gusto man ta dinis sa kalibutan nga langit, walay tao nga gusto dili langit. Gusto gid sa langit. Kung gusto kag langit, mga igsoon, ugba mo Bible, kay naa ang katotohanan diha sa Bible, mga igsoon. Ayaw ka na butang sa imong altar nga palit kamukon lamang o giukukan lamang o dili tiki o iring o ilaga ang nagbasa niya na ikaw mismo mubasa na, mga igsoon.
Kaya na ang katotohanan niya ng Bible, mga igsoon. Wingon sa ang mga tao nga binuhat lamang ka na sa Bible, tao. Kinsa man ay mabuhat sa unang mga panahon. Lisod ko, kung iri kung ilang ka, ang iro, ang mabuhat niya na. Ang musulat niya na. Tao gud igsuon kay siya giduhugan sa Ginoo, mga igsuon. Gitagaan sa kaalam sa Ginoo. Kay aron mo ka na isupay ngani kanako. Dito sa langit kapadungnan. Musupay mangani ka sa nadili katotohanan. Mutan-aw mangani ka niya ng mga sa unang panahon nga pakit nga pangisgot og mga dili maayo. Unsa pa ka ang pulong sa Ginoo nga mo nagkiya nimo ngadto sa gingarian sa Ginoo, mga igsoon. Mao kana karon, mga igsoon, samtang may panahon pa, ayaw na kamo pagluya-luya ay pagduduha ay hinay-hinay kay nga naman kaduol na si Jesus mubalik, mga igsoon. Mo nagsige tag-ingon diri nga si Jesus mubalik na. Ang nakadumong magsige ingon nga kanus pa mubalik. Until na wala pa mubalik. Kaya nga naman, mga igsoon, wala pa mabalik. Ikaw ang inungdan, igsoon, na si Jesus wala pa mabalik. Gusto si Jesus na ikaw maghinulsol. Kaya ang pagbalik niya, niyato ka sa langit, mga igsoon. Samtang may panahon pa, oras o gabi o katuigan, hinulsuli na ang imong sala, mga igsoon. Kaya ang pagbalik ni Jesus, tuwa ka siyang pilan. Dili sa gustong mo balik ka nga wala pa ka nakahinulsol, mga igsoon. Wala yung gusto nga wala pa sa mubalik dili sa kalibutan. Kung ikaw man nakadungog ka ni mga igsoon, buhata, karong pagbalik, ikaw, mapili ka ni Jesus pagto sa tingarian sa Ginoo, mga igsoon. Salamat kayo, mga igsoon, sa iyong pagpaminaw, padayon ta. Nagingon din sa Panaltihon 16, Versículo 28, ingon ang pulong sa Ginoo, ang mga dautan nagsabwag sa walay hinungdan nga mga tabi. Ang naghaling sila kasamo o nagbungkag sa panghigalaay. Tanawa ra, mga igsoon. Ang usa di ay kataong dautan, ang ingon diri walay hinungdan nga tabi. Unsa man nga tabi, mga igsoon? Kana nga tabi, mga igsoon, ug sa tawhanon pa, mao kana ang marites, mga igsoon. Wala di mahiuwan ang taong marites, mga igsoon. Naghatag lang kana og kasamok, mga igsoon. Huwag imong isipon, mga igsoon. Imo barong asawa, imong parente, hingadtos mikas lain balay. Nag-istorya walay hinungdan, mga igsoon, ug nag-report ngadto. Ang nakadungog, mahimo na yung away, nasamok na, mga igsoon, o nabugkag na ang inyong paghigalaay, mga igsoon. Mga ka na, mga igsoon, kung ikaw usa ka marites, hunungan na ka na, mga igsoon, kay maghatag lang ka nagkasamok sa inyong mga higalaay, mga igsoon. Dili si Jesus gusto na ikaw karon ay magtabi niya ng mga marites. Ang gusto ni Jesus, imong itabi, mao ang pulong sa Ginoo, mga igsoon. Mao na gusto ni Jesus kung magtabi ka man, ngadto sa imong silingan, ngadto sa imong laing lugar, ang pulong sa Dios mo itabi, igsoon. Kay si Jesus mahimo. Pero imong gislakaw, imong gisilingan, puro lang marites. Undanga ka na, mga igsoon. Kay parunglan na gyapon ka sa kalaglagan, mga igsoon. Padayon ta, mga igsoon. Ingon diri sa mga pulong, mga igsoon, sa Panaltihon 29, versikulo 22, ang tao dali rang masuko, makahaling sa daghang kasamok o kasaypanan. Tanawa ra, mga igsoon, kung ang tao kulang pa sa iyang pulong sa kasing-kasing, gamay ra nga istorya, masuko dayon. Kag may ra mga istorya na ginuto, himuod ako, mga igsoon. Pag abot tayo pagkatitiod, nagyaw-yaw na dili mao, mga igsoon. Kaya nga naman, kulang pa man ang iyang kasing-kasing sa pulong sa Ginoo, mga igsoon. Pero kung sakto na, puno na sa Espiritu Santo ang imong kasing-kasing, mga igsoon,
Pagka may istorya, dili na nakanapansin. Pero kung kulang pa pulong sa imong kasing-kasing, watiyor-tiyor, yaw-yaw, hamagwag yaw-yaw, puro na kasaypanan ang inawas sa iyang baba, mga igsoon. Mga kanaaning igsoon, dili kita mapadalos-dalos kung ikaw masuko. Kaya nga naman ang tao masuko, dili na mao ang ihulong sa iyang baba, mga igsoon. Mga kana mga igsoon, kung ikaw nasuko kapag ayaw sa tao, puno nga ka na may igsoon, unda nga ka na. Kaya nga naman, makahalig sa kasamo kung mong gawa sa imong baba, puro dili mao mga igsoon. Padayon ta mga igsoon. Kaya hapit ko mga mga igsoon, nagingon dili mga igsoon, sa panultihon 2019, ang usa ka tigpaglibak, dili gayon makatago og sikreto busak palayo sa taong tabian. Tanawa ra mga igsoon, ang usa day kang libakira mga igsoon, dili gyud na makahatag, dili gyud na sa makatago og sikreto mga igsoon. Kaya nga naman, ubutyag jud ka na mga igsoon, kaya ang naka-luklok sa iyang kasing-kasing, mao man ang yawa mga igsoon. Kaya ang gusto sa yawa, ibulgar ang katotohanan na dili maayo mga igsoon. Pero kung si Jesus na puyo sa imong kasing-kasing, ang makapabulgar mga igsoon, kanto mga pulong sa Diyos mga igsoon. Kung ikaw sa kalabakira mga igsoon, usag imo ka first friend, ayaw paduol sa iya mga igsoon, ka makatakot ka na, buhatang magpalayo sa taong tabian mga igsoon.